Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no, adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 31 na gyud mahigala sa bulan sa Agosto. So ugma ang mahigala ber month na. So gahapon mahigala doon na nagkanta-kanta og kuat kini mga Christmas songs. No, nakabantay ko gahapon diha na. Kaya nga naman, excited na punta nga sa ulugo na nato ang Pasko. Gani, si Kuan, kinahinay na po si Jose Marichan, no? Ang kanta nga Christmas in Our Hearts. No? Abi no, padayon kita sa ato ang mga pagtimbaya. Ato dahil nga timbayaon o good morning. Good moon, ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Station manager nato si Father Ram diri sa Sibulan ug imong sa bang atong station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Okay, nahala no. Padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abi no ari kita mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Grupong Laudato Si Movement, mahinamon nga nagpaabot sa paggawas unya sa encyclical ni Pope Francis ang ikaduhang yugto sa iyahang encyclical nga Laudato Si. Gani anangandam na sila sa ilahang mga kalihukan agi unya og pagdawat sa launching sa Laudato Si dinhi sa Pilipinas. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis ready na alang sa iyahang biyahe karong adlaw alang sa nasod sa Mongolia. Mahinumduman nga ang nasod sa Mongolia gamay ra ang mga tao, no? Jute ra ang tao dito ug gani gamay ra usab ang mga Kristiyanos. Galabi dito ang mga Budhista, no? Mga Buddhists. Apan bisan pa niini ang atong talahorong Santo Papa nagkanayon nga wala dili kay siya partikular sa gidaghanon kung dili partikular siya sa pag-ila sa katawhan tibuok kalibutan isip mga igsoon. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa atong listahan. Kini ato ang Saint of the Day mahigala. Ubay-ubay na gini. Kabalo mo mahigala nga hilabihang daghana. 10,000 kapin. 10,000 kapin ka mga santo na mo na nga dili nato ni mahurot og paila sa usa ka adlaw tungod sa kadaghan. No? Karong adlaw, last day, August 31, ang atua karon nga sa mga santos. Duha ni sila mahigala. Kung nakaila mo nila, nakaila siguro ilado mo ni sila. Si San Jose sa Arimatea, o si Nicodemus. Kini sila mga barkada ni sila ni Jesus, no? Kini si San Jose sa Arimatea, dato kini siya, usa ka civic leader nga nahimo usab nga matud pa disipulo ni Kristo. Ug si Nicodemo, usa ka parisiyo nga sikritora nga nakigsuod usab sa Ginoo. No? So kini sila duha, si Saint Joseph of Arimatea ug ingon usab si San Nicodemo. Okay. Padayon kita sa ato ang mga buhatonod ug ari kita maghigala sa atong catechism. No, ari na kita sa mga catechism nato. Okay, una nga atong topic karon kabahin sa pangumpisal, no, pangumpisal. No, ari kita sa what are the spiritual and psychological value of frequent confession? Now, the spiritual and psychological values of frequent confession. No, unsa man ang espirituhanon o psychologikanhon nga kayuhan nga atong madawat kung permanente kitang nangumpisal. Number 1 is self-knowledge is increased.
Sa ato pa ang imuhang kahibalo sa imong kaugalingon mas nadugangan. Nga duman, kay usahay manggod wala kita masayon sa sayop natong buhaton o atong nahimo na. Ang ato rag yung nakita mao ang sayop sa uban. Pero ang ato murag wala, no? So makatabang alang kanato nga mangumpisal kita, labi na kung katug yung pangumpisal ba nga tininuod ba, dili gyud nato matud pa makatunan ang hiyas sa pagka mapabsanon kung dili nato ilhod ang atong kahuyang ug nga kung unsa ang dali nga kung unsaon nga mahulog kita sa mga tentasyon. Tungod niini gikinahanglan gyud nato ang grasya sa Dios aron makita ug mailhan nato ang atong kaugalingon. Sa ato pa usa di ay sa mga maayo nga madawat nato kung kita kanunay mangumpisal is self-knowledge. Atong mo increase ang atong self-knowledge. Unya, number 2 is bakurihan ang atong daotang kinaiya. No? Sa ato pa, kung sige kitag pangumpisal, no, makurihan ang atong daotang kinaiya kay tambagan man tas pare. No, ingnon man ta sa nagpakumpisal nato nga kanang baguhan ni mo ni ang imong sayo o makurihan. So man no? So ang atong daotang binuhatan pwede nato nga tawagong bisyo. Kining bisyo makuha gyud nato pinaagi sa kanunayng pagbuhat og daotan. Ang uban niini sama sa pagpamalikas, insultador, kahakog o kahangol nga nakatunan nato human sa pipila ka mga paghibo diini og pagsulti niini. Natural na lang nga tungod kay dugay naman nimo nga nakatunan gihimo lisod na kaayo ang pagsalikway niini. Pero diha sa pagkumpisal mamahimong dali ang pagbago sa imong kaugalingon kay inubanan sa grasya sa Dios nga dili na lang nato damhon og sa uban. Sa to pa kana bang mang pagsigit tag pangumpisal, no? Makorekted ta sa ato ang daotang kinaiya kay kanunay man lagi kita nga gimaymayan sa pare o gikan sa grasya sa Espiritu Santo matabangan pud ta ingon niya. And the third is your conscience is purified. Ang imong human nga kana bitawng gitawag nato sa in English og makabalo kita sa atong kaugalingon, self-knowledge is increased, unya makorihian ang atong daotang kinaiya, no, mura og ang atong konsensya usab mahinluan. Our conscience is purified. Paghinlo sa atong konsensya aron mamahimong Diyos nun o makatarunganon ang atong desisyon o panghukom. Sa ita sa usa ka sitwasyon that we can be guided, no, clearly on what to do in a given situation. Pure conscience kung sa ato pa na conscience is purified. Pure conscience dali kayo nga makalikay sa pagpagasala, no? Kanang nagatubang ko og problema giniyahan gyud sa Espiritu Santo ang mga desisyon. Ang katumbas niini gitawag nato og kanang dull or insensitive decision. Muna, no? Sa pa kung ang atong konsensya dili mahinluan, ang may puruhan nga makahimo kita og dull or insensitive decision. Kana bitaw moingon ka, bahala na sila, masakitan sila mo na bahala na sila, masakitan sila sa dili, problema na nila. Muna gitawag na itong dull or insensitive decision. No? Pananglitan, kanang naay makasala kanimo, gikawatan ba karon ka o niya mihangyo o pasaylo nga maura nga kay maula gina, no, na natintal tungod sa kawadon dili gyud makapasaylo, no, kanang dull conscience or insensitive conscience lisod kay ana siya mo pasaylo, kalagmitan gyud sa mga ingon ni ana perteng lisuda gyud sa makahimo sila pagpasaylo. Kay ang sakramento sa kumpisal mutabang kanato nga atong mailhan ang kaubuton sa Dios sa atong kinabuhi, no? Kini tungod sa lihok sa Espiritu Santo nga maoy muagni mugiya sa atong hunahuna. And the fourth is the will is strengthened, no? Kana bitaw ang imuha bitaw kadasig sa paghimo og maayo mas mulig-on. Kana bitaw will. Tabangan kita aron maayo ang atong kaubuton. Kitang tanan adunay free will, no? Kadto naman tay free will.
aduna kitay kagawasan pagbuhat bisag unsa. Sa ato ang pamatasan dili gid nato ikalimot nga anaa kining gitawag og culture of death. Culture of death nga hinay-hinay nga mipating babaw. So kinahanglan kita nga ang kadasig pagbuhat og maayo malig-on og dili madala sa bisan unsang pang kanang gitawag natong panghunahuna. Nagkinahanglan kita sa grasya nga musunod gyud kanunay sa atong kaubuton. The will is strengthened. And the third is salutary self-control is attained. No? Salutary self-control is attained. Muna gitawag nato og makat-on gyud kita pagdisiplina sa atong kaugalingon. No? Masayon kita nga adunay tawhanong kahuyang ang matag usa. Adunay puruhan nga ang atong kaugalingon, kaayuhan lamang mo'y atong gitanaw. No? Tungod diini, nagkinahanglan kita sa grasya sa Dios na dili lamang ang atong kaugalingon, kaayuhan ang atong tanawon. Mao kini ang gitawag ang aron ka mao kini ang gitawag kita aron kanunay muusisa sa atong konsensya ug mangumpisal. No? Manay gitawag nato sa in English og confession. Okay, no? So again, ug mga adlaw mahigala ato guys gutis-gutan na pod ang psychological value of frequent confession. Ang atong giisgutan kaganina kini bitaw gitawag natong self-knowledge is increased, makurihan, we can be corrected of our bad kanang manners. And the third is our conscience is purified. And the fourth is our will is strengthened. And the fifth is we can attain salutary self-control. Muna gitawag na to spiritual value of frequent confession. Ug mga adlaw maoy ato na pod nga gitawag na to og isgutis-gutan ginagmay ang psychological value of frequent. Kanina spiritual man to. Karon ang sunod natong hisgutan mao kining gitawag nato psychological value of frequent confession. Okay, salamat ha. Og ako by the way ang ato di nga background, no? Ang atong background karon sa ato ang backdrop, no? Mga atong background. Si Koan kanang si Koan mao kana ang St. Peter's Basilica. St. Peter's Basilica sa gitawag nato og Vatican. I was there, nakaadto ko ang mga lugar. Bali nang gapo. Pero gamay ra na siya. Pero usagi na siya kanasod. Kabalo ba mo nga na Vatican nasod man. Vatican City and State. Vatican City and State. A city within a city, a state within a state. No? So kanang Vatican, may kuan na siya, may sovereignty na siya. No muna nga ato ang Santo Papa kung mobisita gani sa laing mga nasod, welcome gina siya as a sovereign ruler sa usa ka lugar. Karo ba? So kanang atong background karon mo kana siya ang gitawag nato og St. Peter's Square sa Vatican. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.